Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga igsoon nato mga Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip na ang atong mga igsuonan niya diya sa abroad, mga OFW, Overseas Filipino Workers. Ako si Aljo Bendijo, ang inyong higala, ag igsoong Bisaya, maghatod sa inyong mga inspirasyon. Okay? Serbisyo publiko ug siyempre importante karon, no, kining good vibes, no? Sa mga kabiji nato na gusto mo daog og Android tablet sa paminaw mo, upat ka swerteng viewers ug kining mga tagpaminaw nato, mga listeners, ang atong hatagan og Android tablets, courtesy na sa Bisaya Gyud BG Party List 108. Ug di lang na, mga kabiji, 20 lucky winners pod ang makadawat og load sa pamumangita niya na og accident death insurance gikan gihapon sa Bisaya Gyud BG Party List 108. Aron makapili, i-text lang ang inyong ngalan ug ang inyong address sa 0908-850-1364 Smart, 0917-848-6469 Globe. Pwede pod i-comment ang inyong ngan, probinsya ug cellphone number sa Bisaya Gyud Facebook page. Okay? O sige, magsayaw sa tagadili para mawa ang atong mga skits lawas. Anyway, ma-inspire, maminaw, tanaw tawag budaog karong hapon, diri lang sa Bisaya Gyud na inyo pong mapaminawan sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Balay-Balay o makit-an pod sa RMN social media platforms. Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, nag-like and share na ba mo sa ato ang Facebook page? Nananaw og naminaw ba mo sa ato programa karong hapon? Pues, basit ikaw na ang usa sa atong 24 lucky winners. Dagan kayo, no? Upat ang swerte makadaog og Android tablet. O 20 pod ang makadawat og load in accident death insurance gikan gyapon na sa Bisaya Gyud BG Party List 108. Like, share, and comment na dayon. Dali! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, nagpadayon ng Operation Tabang sa Bisaya Gyud BG Party List 108 o Gaditach Places Company sa paghatag og tabang sa atong mga kaigsuonang na biktima sa Bagyong Odette. Kung unsa kini nga tabang ato kining tanawon. Sa pagpadayon sa atong Operation Tabang, nagpahigayon ang Bisaya Gyud BG Party List 108 kauban ang Detached Places Company. Nagapurapod kita og Nutriban sa mga residente sa Siargao Island. Gikan sa preparasyon sa paghimo og Nutriban, ang Bisaya Gyud team ug ang mga volunteers sa Detached Places Company nagkahiusa sa pagtinabangay aron makadalit og sustansyadong pagkaon labihang gikinahanglan sa mga residente, labi na karong dili pa gihapon igo ang supply sa pagkaon sa isla. Makonsiderang ready-to-eat complete meal sa mga nutritionist o agrarian experts ang Nutriban na unang gikama pangbatok sa gutom sa nasod. Pinaagi sa simple o masustansyang pagkaon, makahatag pod kini og nutrisyon labi na sa mga kabatan-unan. Padayon ang paglibot sa Bisaya Gyud BG Party List 108 o pagpanghatag og arroz caldo, Nutriban o relief goods sa atong mga kababayan na gabangon sa pagkuso-kuso ni Bagyong Odette. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa atong mga volunteers sa Detached Places Company na nakikighaiusa ka nato og sa mga kaigsunan natong naghatag sa ilang tabang mga kabiji, magamay man o madako, simple man
kung imong hunaon basta kinasing-kasing ha gikan dire nga pagtabang sa ato mga kigsuonan bililhon gyud. Busa magkaiusa ta sa pagtinabangay o pagbangon mga Bisaya gyud. Kay kinsa pa may magtinabangay o kita-kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Padayon gyapon ta sa atong operasyon tabang mga kabidji. Og padayon ang atong pag-apod-apod usab og Bisaya Gyud BG Party List 108 Personal Accident Insurance ngadto sa atong mga kaigsuonang mga Bisaya sa probinsya diha sa Bukidnon. Kung diin gihimo sad nato og kung unsa ang pagkuha sa imong Bisaya Gyud BG Party List 108 Insurance ID. Ato kining tanawon. Karong semana sa Bisaya Gyud BG Party List 108 parayon ta sa paghatag og accident ug death insurance sa pakigalayon sa Cocogen Insurance Company ngadto sa probinsya sa Bukidnon. Niadtong Enero 31, 2022 sa mainit na pagdawat sa ato ni pasugong Mayor Anthony Uy, kita nagapod-apod og insurance card sa 754 ka residente sa Barangay Impalutaw. Kasunod niini, Pebrero 1, 2022, sa panguna ni Barangay Captain Bayong sa lungsod gihapon sa Ipasugong, anaa sa 410 sa atong mga kabidji ang nahatagan og insurance ID. Nanghatag ta og insurance ID sa Barangay San Vicente sa munisipalidad sa Paungon, Bukidnon, diin 364 ang nahatagan og insurance. Nagpasalamat usab ang Barangay Vicente Baungan Chairman sa gihatag kanila na insurance card alang sa iyang mga kababayan. Mayong ito sa tanan, kami sa Barangay Council sa Barangay San Vicente uban sa among mga tao nagpasalamat og dako sa Bisaya Gyud. Tungod kay natagaan mi karon og among insurance din, wala na mo gidahom. Wala mi naguna-una. Kalit lang sila miyabot o nagpasabot bahay nini. So kami dawat na mo sa kasing-kasing. Mapasalamatan kayo. Labira kang Secretary Martin Andonar na siya mong naningkamot armawot ni sa among barangay kinimang tabang. Sa kami kasing-kasing pasalamat kani ang unta matabangan ang iyang party list aron mapadayon pa niya ang tingwa matabangan ang mga tao labi na din sa among barangay. Daghang salamat. Nagpaabot usab og pasalamat ang mga residente sa Barangay San Vicente. Ako si Sesame L. Alimot, taga San Vicente, Baungon, Bukidnon. Salamat BG Party List. Nagpasalamat ko sa BG Party List ilang na insurance. Samtang sa ikatulong hugna sa ID rollout sa munisipalidad sa Pangantukan sa atong pakigtambayayo kang Councilor Christopher Tofen Garces, ana sa 664 ang nahatagan og insurance ID. May numduman na sukad niadtong Enero, kita sa Bisaya Gyud BG Party List 108 nakaapod-apod og 166 insurance ID sa barangay poblasyon sa munisipalidad sa Kabanglasan og 377 Bisaya Gyud members nato sa munisipalidad sa Pangantukan. Nahatagan po nato ang 377 Bisaya Gyud members sa munisipalidad sa Pangantukan. Sa munisipalidad sa Lantapan, ana sa 137 sa Tri-Cab o Multi-Cab Drivers Association, 129 sa mga miyembro sa Dulong Drivers Association, ug 262 sab ang atong nahatagan og insurance sa Women's Livelihood Federation ni Congressman Jonathan Flores, ug 44 na barangay health workers sa munisipalidad sa Lantapan, Bukidnon. Ang mga maong benepisyaryo nagikan sa lain-laing sektor nga gilangkuban sa mga estudyante, 18 pataas, mga magtutudlo, health workers, barangay workers, mga mag-uuma ug toda drivers, women's organization ug uban pa. Ang insurance ID nga gi-distribute sa Bisaya Gyud BG Party List 108 magsilbing proteksyon sa mga leaders ug members sa Bisaya Gyud kung gani man ang kini mopanaw tungod sa aksidente, mabalda tungod sa aksidente ug mamatay tungod sa COVID-19 kun din sila makarawat og cash assistance. Padayon kitang manghatag og insurance ID asa mang dapit sa nasod basta ikaw usa ka Bisaya. Kay kinsa pa man di ay ang magtinabangay. Kung dili, kita-kita lang, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, reminder lang ha, kining atong gipanghatag nga BG Party List 108 Personal Accident Insurance, libre kini o wa kay angay bayran. Ha? Sa mga gusto makakuha ni ini, bisitahan lang ang mga chapter leaders sa inyong lugar. Pwede po mag-message sa atong Bisaya Gyud Facebook page. Aron kamo ang sunod pong hatagan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Mga ka-BG, ganina atong giatod ang mga programang kasamtangang gimo sa Bisaya Gyud BG Party List. Layo na ang atong naabtan. Daghan na pod sa atong mga kaigsuonan karon ang natabangan. Gikan ka na sa atong pag-abang sa atong mga kaigsuonang nanginahanglan gyud og atensyong medikal, edukasyon, pagkaon, pagpauli sa probinsya o kini mga OFWs na nanginahanglan karon og kinabang. Yun sa nato pagsugod. Ug asa man padong ang Bisaya gyud ato kaning tanawon. Kung inyong nahinumduman mga higala katong niaging semana nangayog tabang sa atong programa si Nanay Herminia Bastasa nga taga Burawen, Leyte para sa iyang pagpa-dialysis. Kay naa siya'y sakit nga stage 5 chronic kidney disease. Intawon, mahal kaayo ang tambal. Mao nang karon atong tan-awon kung unsay update sa gihimo natong pagtabang kay Nanay Herminia. Daghang salamat sa iyong atanan kay nabuligan na ko akong problema. Sulod sa kapindua ka tuig na paghatag og serbisyo, inspirasyon o good vibes sa programang Bisaya Gyud, mas labaw natong gihatagan og pagtagad ang atong operasyon tabang. Atong gitabangan, gikan sa atong gamay na pamaagi, gitubag nato ang mga hangyo ug panginanglanon sa atong mga kababayang Bisaya, lakip usab sa mga kaigsuonang anaa sa gawas sa nasod. Naglao mga atong programa nga makahatag og pahiyom ug kalipay sa atong mga kababayan nga mga Bisaya. Salamat kayo sa Bisaya Gyud sa tabang. Thank you. Pagkaon. Gisugdan sa unang buwelta sa lockdown dala sa COVID-19. Kita sa Bisaya Gyud, BG Party List 108, naghatod og relief goods sa kapin 200 ka mga stranded na Bisaya sa Manila. Nakahatag usab kita og tabang sa 50 ka jeepney drivers na nanawagan na mahatagan og pagkaon tungod sa pagkaundang sa operasyon sa pampublikong transportasyon. Nanghatag pud ta og tabang sa sobra sa 70 ka mga island surfers sa isla sa Siargao na ang pangunang panginabuyan ang turismo. Apan tungod sa gibatumang quarantine og lockdown sa lain-laing bahin sa nasod, sila nangawadan og kita. Lakip usab niini ang 17 ka mga construction workers na naundang sa pagtrabaho. Kining tanan, apil ang atong gihimong relief operations sa mga naapektuhan sa Bagyong Odette, atong natunulan og pagkaon sa ilang lamisa. Usa ang Bisaya Gyud, BG Party List 108 sa mga naunang naghatod og pagkaon sa mga kaigsunan nato sa probinsya sa Surigao del Norte, labi na ang mga remote areas sa isla sa Siargao aron mahatdan og pagkaon. Dili lamang kini basta ayuda, tungod ang Bisaya Gyud, BG Party List 108 ug ang uban pang non-government organization susama na lamang sa Detached Places Company. Nakigtambayayong usab kanato aron makahatag og ready-to-eat food sama na lamang sa arroz caldo og Nutriban na gitunol dili lamang aron maminusan ang ilang gutom, kundili aron masiguro nga madawat nila ang gikinahanglang nutrisyon. Edukasyon. Tungod kay nakita nato sa Bisaya Gyud, BG Party List 108 ang panginanglanon sa mga estudyante magtutudlo ug tungaan tungod sa gipatumang distance learning program na gipatuman sa gobyerno. Ang Bisaya Gyud, BG Party List 108, nakahatod og tabang pinaagi sa paghatag og bond paper ngadto sa kapin 40 ka mga eskwelahan sa Siargao Island, probinsya sa Surigao del Norte, Cagayan de Oro ug probinsya sa Bukidnon. Naghatag usab kita og mga laptops ug sanitizing kits sa mga eskwelahan. Ug panglawas, gikan sa mga hangyo sa pagpatambal, dialysis, heart operation procedures, chemotherapy, hearing aid ug wheelchairs, ug mga ospital na nanginanglan og dugang na PPEs. Ang Bisaya Gyud, BG Party List 108, mikonektar sa mga institusyon, pribadong sektor, bisan sa dawatan nila Senator Bongo sa malasakit centers ug dawatan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte aron matabangan ang atong mga kababayang Bisaya sa ilang bayronon sa ospital. Dili na mahihap ang atong mga natubag pag-abot sa panginanglanon sa atensyong medikal. Ug karon, mas daghan pa ang atong matabangan. Ang Bisaya Gyud, BG Party List 108, nakipag-alayon sa Cocogen Insurance Company aron ang atong mga kaigsunang Bisaya adunay pagsalig sa atong paghatag og tabang ug paglaom na sila maprotektahan sa panahon kung kini ilang kinanglanon. Sa kasamtangan, kapina sa 8,000 personal accident and death insurance
ang atong nahatag sa mga probinsya sa Bukidnon, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Bohol, sa mga syudad sa Butuan ug Cagayan de Oro City. Magpahigayon usab ang Bisaya Gyud BG Party List 108 ug rollout sa mga probinsya sa Cebu, Siquijor, Southern Leyte, mga syudad sa Dumaguete, Cebu City, lakipas sa National Capital Region. Sugod pa lamang kini mga ka-BG, tungod ang Bisaya Gyud BG Party List 108 magpadayon sa paghatag og Android tablets pinagi sa atong partner na programang Bibo Gyud sa Bisaya Gyud. Tungod para kanamo, wala na'y lain pang magtinabangay, kundili kita-kita gyud, mga Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Panayon ta mga ka-BG, kaya kinsa pa may magkahiusa o magtinabangay, kundi kita-kita lang, mga Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Mga igala, wa pa natapos ang atong programa, naka-likes, share, o comment na ba ang tanan o nag-message na ba sa atong hotline numbers? O karong hapon na, ipasa na nato ang atong trono sa atong babaerong good boy. BG Ian Werbana ang programa aron maila ang atong mga maswerteng Android tablet ug 100 load and accident death insurance winner. BG Ian, enter the air! Bibo gyud sa Bisaya gyud. Bibo gyud sa Bisaya gyud.